mag-atubang og kasong may labot sa paglapas sa Republic Act 10654, kon Fishery Code of the Philippines ug Republic Act 11038 kun Expanded National Integrated Protected Area System. Ang 5 ka mga mananagat kinsa nangadakpan sa dihang nangasakpan kini gumikan sa illegal nga pagpanagat niini sa kadagatan sa Santa Fe, Isla sa Bantayan. Sa nasayran ang fishing vessel nga gigamit niini gikan sa syudad sa Victorias, lalawigan sa Negros Occidental. Milusad og operasyon ang kapulisan ingon man ang mga sakop sa bantay dagat. Human nakadawat sila og reklamo gikan sa mananagat sa Santa Fe nga matod pa ang ilang mga pukot nga giladlad sa laod nangaguba tungod sa commercial fishing vessel nga nanagat duol sa municipal waters. May resulta kini sa pagkasikop sa 5 ka mga individual diin gawa sa fishing vessel nga gigamit niini. Nakalapas usab ang mga gigamit niini sa pagpanagat. Gawas niini nasayran nga nanagat usab sila nga way pagtugot sa lungsod ug nangisda sulod sa Marine Protected Area nga walay gipakita nga bisan unsa nga dokumento. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Altobar sa 90.7 Brigada News of FM Cebu, the Music and News Authority.